So kini ato ang challenge karon. Nakoy basahon diri nga word inyong sumpayan ang Bisaya. Ha? Okay. Okay, ang premyo ani sa makasakto sa sumpay, premyohan ako og 3,000 pesos. Kasi sumpay Bisaya, ma'am. Nakoy word nga basahon Tagalog, Bisaya. Bisaya. Nya. Dayon og unsay Bisaya, Tagalog man akong kuanon, nya Bisaya ang inyong isumpay. Ha? Eng basahon le Tagalog lagi. Di Bisaya na palitan mo ko nga ang ilog sa Tagalog kay ana. Nya ang ilog sa Bisaya kay. Ako yun na. Ha? Ako yun na. Okay, una Tatay Pisot, last Ernesto Samuka. Yes, ma'am. Okay, Tatay Pisot. Yes, ma'am. Ang kumot sa Tagalog naghabol pa sa Bisaya kay blank. Ang kumot sa Tagalog kay naghabol pa. Pero ang kumot sa Bisaya. La. Unsa? La. Kumot. Nagromansa na. Wrong! Usaha! Wrong! Ang kumot sa Tagalog Naghabol pa naghabol pa. sa Bisaya kay blank. Pero ang kumot sa Bisaya, kumot yung ana. Ano ba? Gikumot yun. Gikumot. Wrong! Duha! Ang kumot sa Tagalog, naghabol. Naghabol pa. Ang kumot sa Bisaya, Kay blank. ano ba? Ato ba? Giunsa man nimo si Ernesto? Ikuramos. Wrong! Wrong. Come on. Ang kumot sa Tagalog naghabol pa. Ang kumot sa Tagalog naghabol pa, pero ang kumot sa Bisaya naglagot na. Wrong! Usa! Wrong! Di na naglagot, ma'am? Dili. Ang kumot sa Tagalog naghabol pa. Kumot Sa Bisaya kay. Yan ang na, ma'am. Kana, unsa man na imong gibuhat ni Ernesto? Before ka naabot ni Ernesto. Gibugno. Ha? Gibugno. Ha? Gibugno. Gibugno? Oh. Wrong! Duha! Last! Ang kumot sa Tagalog naghabol pa. Sa Bisaya kay. Kumot. Gikumot-kumot. Di kamras-kamras. Wrong! Tolo! Kunis-kunis. Next! Tagsok! Ang kumot sa Tagalog naghabol pa. Sa Bisaya kay blank. Kuramos. Wrong! Usa! Kumot sa kamot. Duha! Kumot sa Tagalog kay naghabol pa. Sa Bisaya blank. Sa Bisaya, blank. Sa Bisaya. Naligo! Tolo! Ernesto! Ang kumot sa Tagalog naghabol pa. Sa Bisaya blank. Agipukaw, ma'am. Wrong! Gipamata. Wrong! Usa! Ang kumot. Ang kumot sa Tagalog naghabol pa. Sa Bisaya blank. Sa may kumot sa Bisaya. Habol. Habol man, di? Hait na ang habol, ma'am. Wrong! Duha! Ipiko ang habol, ma'am. Tolo! Sakay. Nagdinumugay na. Ang kumot sa Tagalog naghabol pa. Sa Bisaya nagdinumugay na. Next! Tatay Bisot. Ang libang sa Tagalog nalingaw pa. Sa Bisaya. Ang libang sa Tagalog na lingaw pa. Ang libang sa Bisaya kaigit-igit. Correct! 3,000 pesos. Another! Napailain. Alimakoy. Ang libang sa Tagalog nalingaw pa. Sa Bisaya blank. Nag-CR na. Wrong! Usa.
Manaw to yan, nagkaigit-igit. Ako, ma'am. Ay, no, okay. Ang libang sa Tagalog nalingaw pa. Sa Bisaya, blank. Nalingaw pa. Ang sa Bisaya, naghilak kay gitubol. Wrong. Wrong na. Lain na. Uilak na kang tublon. Wrong. Duha. Pasensya na kayo sa nangaon, ha? Pasensya na kayo sa nangaon. Wrong. Naglibang ang Bisaya. Ang libang sa Tagalog nalingaw pa. Sa Bisaya, blank. Sa Bisaya, humanag duwa. Ha? Humanag duwa. Wrong. Next, tagsok. Ma'am. Ang libang sa Tagalog nalingaw pa. Sa Bisaya, blank. Ma'am, to ganyan kang nakikit-ikit to yan, no? Wala man na to. Sa Bisaya, naghilak na. Wrong. Usa. Igitubol. Nalibang. Kay igit-igit. Gisakitan kay gihangan sa lubot. Wrong. Duha. Last. Dore ka bukan sir, ma'am? Duha. Nalibang pa. Sa Tagalog. Nalingaw pa. Sa Bisaya. Last. Ang libang sa Tagalog nalingaw pa. Sa Bisaya, blank. Turjak na. Wrong! Tolo! Ernesto! Ma'am. Ang libang sa Tagalog nalingaw pa. Sa Bisaya, blank. Sa nalingaw. Nalingaw tama, no? Ang libang sa Tagalog kay kuan man nalingaw. Nalingaw. Sadya ka sila ba? Sa may libang sa Bisaya. Katai, ma'am. Wrong! Usa. Manaman to kang katatay pisot. Gisakitan stiyan. Duha. Last. Naligaw. Tolo. Tatay. Nangilo. Ha? Nangilo. Nangilo? Oh. Wrong. Usa. Unsa de? Ha? Unsa de? Usa pa. Mana man ko ana? Nanimaho na. Oo, nani mo. Nanimaho. Next. Tatay pisot. Ang upa sa Tagalog nag-abang pa. Sa Bisaya. Ang upa sa Tagalog nag-abang pa, nangita pa nag-abanganan. Pero ang upa sa Bisaya nanampak. Ha? Nanampak na. Igilokan si ma'am. Nanampak? Oh. Nanampak na? Oh, upa. Correct! 3,000! Next! Alimokoy. Ma'am. Nampak yun sinura. Binato ko siya naman, be. Imo Alimokoy. Ang lagay sa Tagalog gibutang pa. Sa Bisaya, blank. Ang lagay sa Tagalog gibutang pa. Sa Bisaya, Nagbitay na. ha? Nagbitay na. Gabitay? Correct! 3,000! Kunot kay naong regnin naong risto. Next! Tatang tagsok. Ang gubat sa Tagalog, hastang mingawa. Ang gubat sa Bisaya, blank. Ang gubat sa Tagalog, hastang mingawa. Ang gubat sa Bisaya, Blank. blank. Ang gubat sa Bisaya, nangamatay na. Ha? Nangamatay na. Nangamatay? Oh. Correct! Ang gubat sa Tagalog, 3,000! Ha? lasang.
Oh. Next, Ernesto, another. Ma'am. Napay another. Ang gubat sa Tagalog, hastang mingawa. Sa Bisaya, blank. Nagbuto-buto na, ma'am. Correct! 3,000! Nagbuto-buto na. Ah. Brighter rin mo buang. Next! Last! Tatay episode. Dapat tayo paksit na ma'am. Ang langgam sa Bisaya, sa Tagalog, nagkamang pa. Sa Bisaya, kay, blank. Ang langgam sa Tagalog, nagkamang pa. Oh. Ang langgam sa Bisaya, mga dudong, Mm. manananggal na mo ah. Ha? Mananggal. Wrong! Naglupad na. Correct! 3,000! Tatampo.